Daigun ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigun ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw ug ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kani. Kining atong misa, mga igsoon, mao ni ang atong unang adlaw ug unang misa sa atong Triduum Masses, pahinungod sa atong pagsaulog sa ika-siyam nga kasumaran sa atong pagkahimong parokya, 9th Foundation Anniversary. So atong pasalamatan ang Ginoo nining grasya sa paghimo og bag-ong parokya uban sa atong patron nga si San Vicente Ferrer. Iampo nato pinaagi ni San Vicente Ferrer ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, nakahatag og dagkong kalambuan nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan ug dugangi ang among pagtuo ug sa imong waypuas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios ug kinahanglan sa usa ka tinugyanan nga magbinuotan siya sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot, nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa, ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa, sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya nahimua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang ngilad nga mga tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlawa magdawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo. Aron magpuyo ka diha sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Hitugyan sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mubuhat siya. Padanagon niya ang katarong alang kanimo sama sa kahayag. Masiga sama sa udtong tutok ang imong katarungan. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo. Aron mulungtad ka sa kahangturan. Kay ang Ginoo mahigugmaon sa matarong ug dili mobiya sa iyang buutan nga mga alagad. Ang mga malapason gilaglag ug ang kaliwat sa mga dautan giputol. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa o nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon og niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Hesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste, kay kun buhaton niya kini madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mubagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino
diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, o niya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, ang atong unang pagbasa naghisgot nga matud pang San Pablo, ang Ginoo ray maghukom nako. Nya kay ang Ginoo may maghukom nako, di sad ko maghukom nako, di sad ko maghukom ni bisan kinsa. Nya kitang tanan giauhag ni San Pablo nga dili mo hukom ni bisan kinsa. Dili ba mo hilig nga manghukom? Pananglitan ang pari, madugay og sugod sa misa, wa mo manghukom sa pari. Murag na adayon no. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, wa mo manghukom ana nga unsa sa inyong hukom. Matud pa ni San Pablo, ang gisiguro hinuon niya nga ang iyang kasing-kasing matarong, nga limpyo tinaw ang iyang kasing-kasing. Muna sa ato manggudiring tubag sa Salmo, nag-ingon manggutag, ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. So maluwas kita basta ang atong kasing-kasing limpyo. Gilingi ay mong tupad na kumusta maron imong kasing-kasing limpyo. Unsaon man pagkalimpyo sa atong kasing-kasing. Matud pa ni Kristo sa atong Ebanghelyo, ang bag-ong bino isulod sad sa bag-o nga sudlanan. Ang daan nga biste ayaw tapaki og bag-o. Pasabot i-match nato ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay wa may laing mulimpyo sa atong kasing-kasing, ang Ginoo raman. So matud pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, imitate me, for I am gentle and humble of heart. Naghisgot siya, sunda ang akong kasing-kasing, kay mapaubsanon o malumo. Yan, saan man na paghimo nato? Balik na sa tatong giingon, ayaw pang hukom. Basta di kita manghukom sa tong isig katao, ang resulta, dili kita makasala. Basta di ta manghukom. Dili na to sila pakasadon ba? Nga ikaduha, kung sa may buhaton, kinahanglan nga magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo. Wa tay laing higugmaon ang pulong sa Ginoo. Kay kani manggong pulong sa Ginoo mga igsoon, mulimpyo ni nato. Matud pang Kristo, murag John chapter 15 manting ito, katong pag-ingon niya, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Ngayon na siya, limpyuhan sa akong amahan ang mga sanga nga kusog mamunga aron mas mamunga og daghan. Nya iya ding gisumpay, kamo limpyo na tungod sa akong mga pulong. So kana mga pulong sa Ginoo mo limpyo na nato Pananglitan, maghuna-huna kag dautan sa imong bana nga wa mo uli pagkagabi nya dili sad matawagan out of coverage area. Maghuna-huna kag dautan, unsa man ang imong kasing-kasing ana, limpyo o hugaw? Hugaw. Sige, paminawa ang pulong sa Ginoo. Maingon dayon ang pulong sa Ginoo nga ayaw pang hukom. Ana. Di na ka muhukom. Bitaw no. Ana. Igsunod sad, kay unya mangutana man ka. Unya Lord, ug tinuod gyud nga nakasa. Kay buringog ra ba ginang banahan na. Di ra ba kay karon ra niya gibuhat. Ana, ningon ang Ginoo, pasaylua og kapitoan kapito. Pulong naman sa nas Ginoo. Bitaw Lord no. Sa paglipay kun nangabit na to siya aron magamit nimo ang akong pasaylo. Di iniguli sa imong bana, dili na ka maghisgot din kagikan.
Nya unsa man dayoy isultis Ginoo ini gulis bana kay lami man jud kayong damagan, lami kayong kupugan, may magyud kayong yaw-yawan. Maminaw na sa kas Ginoo, maingon na sa Ginoo nimo pakad-a ang gigutom. Gutom kay ignaw. Yan, ditso man, waman mukaon, ditso mas kwarto kay kapoy. Ana, labad yang sakit yang lawas kay gipamaulan in taon. Ang sama sa giingon ni sa Ginoo, ati man na ang masakiton. Di ba? Nindot kayo, mo din siyang masahian. Kay masakiton man, nakit kung lawas. Nga, musunod mo na, dili. Og dili, hugaw imong kasing-kasing. Pero kung imo na sundon, malimpyo na yun. Wala na problema, limpyo na kayo. Ang pulong sa Ginoo atong higugmaon. Mauna, inighigugma nato sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo magpabilin kanato. Mao gihapon na sa John chapter 15, niingon gyapon si Kristo, pabilin kamo dinhi kanako. Magpabilin kamo kanako kung inyong tumanon ang akong mga pulong. Para bitaw nang panalitan ikaw imong bana o ikaw asawa or imo bang anak, kanang imong anak kung magtuma na sa imong pulong, magpabili na siya diha nimo, magsupak-supak gani na, tan-aw nimo ana din agyud anak, di ba? Imong itan-aw niya animal, masinupakon, gahig-o, mo na imong isulti, nawa na ang iyang pagkaanak. Pero kung tumanon gani niya ang tanan ginimong sugo, ang tanan nimong pulong, isip ginikanan, magsigi jud kag ingon ako ng anak, si Inday na, si Dudong na. Kakuha mo? Hilingi ay mong tupad. Yung nagpabilin ka diya sa Ginoo. Kada na to supak sa pulong sa Ginoo, wagtang gid Ginoo na to. Mawagtang. Kada na to supak. Muna karon ang Ginoo, murag nawa nas kalibutan, pero naagod siya. Pero mura siyag nawa, nga naman, ang mga tao karon masinupako na kay sa sugo sa Ginoo. Nya unsa may nipuli nato? Kasubo, kagubot, kamatay, o kining krisis, problema. Diri sa atong ebanghelyo sa unang bahin, nireklamo ang mga tao, nganong sige man ming puasa, nya kanang imong mga tinun-an, wa man magpuasa, pasabot, way kaguol, way kahingawa, relax ra. Kami gasigi migluhod, wa mi kaon, gabulibod mi og abo sa among ulo, naglingkod mig sako. Ang tubag ni Kristo ingon siya, inyo deng papuasahon ang mga dinapit kung naa pa ang pamanhunon. Di ba? Kung magpabilin ta diha sa Ginoo, ang atong masinati, God's abundance, God's presence, God's happiness, God's peace, God's prosperity, God's unity, na pagyoy God's satisfaction. Mo ni nga itong gitawag og DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, nga atong gibaligya nga slot para sa atong project. Di ba? Mailhan mo na nimo kung nagpabilin tas Ginoo, nga naman sige gid nag-develop atong kinabuhi. So ang ato karong parokya 9 years. 9 years na. Sa inyong paminaw kining atong parokya nagpabilin sa Ginoo o wa? Nagpabilin, mao ning ni-develop siya. Nya gusto pa mong magpabilin pa niyo di na? Gusto dili? Oh, sige pa. Karon daghan na kay mga simbahan sa tibuok kalibutan, ng mga dagko kay simbahan sa una, karon nga sira na ang uban. Ang uban gipang-convert na og mga museum, gi-convert na kuno og mga malls. Aw kana bang murag mga stalls ba nga nanay mga tindahan, gani ang uban anay mga KTV bars kay nahimo namang commercial area kay wa na may nagdaang mga pari, kay wa naman sad sila magpabilin sa Ginoo. Na nasaroy daghang mga congregations nga nangasira na ang ilang mga houses, gimerge na lang sila sa ubang mga houses kay mga tiguang ng ilang mga religious persons dito, wa nay bukasyon kuno ang ilang relihiyon. Ngano man
sayon ra kay na tubagon, wa na sila magpabilin dihas Ginoo. Nya kung gusto pa ta nga magpabilin dihas Ginoo na patay 10 years hangtod moabot pagitag daghang katuigan, sige lang gid mo palit og slot. Samtang ni apa ko dinhi sige kog baligyag slot. Og kanang pagpalit og slot mao nay timaan nga kita nagpabilin dihas Ginoo. Nga naman nakighiusa kita sa simbahan, sa parokya. Bisag asa pa ka, muna nining ato karong Triduo Mass, hinumduman nato ang mga tao nga nakakontribute niining maong parokya. Gikan kaniadto hangtod karon ang buhi pa ug ang nangamatay. Kita sa dinhi sa atong parokya, pasalamat pud ta ninyong tanan nga mga parishioners, territorial ug online parishioners. Kitang tanan nga nitampo dinhi sa ginagmay ug dinagko nga donations pinaagi sa pagpalit og slots. Congratulations kay daghan gitag grasya punon tas Ginoo. Munang wa gi na malit og slot dinhi nga kinasing-kasing nga naggumbol nga nagsigig mahay sa Ginoo. Naa pagoy ni palit na tog slot nga wa ay sakit. Pag humagpalit og slot na stage 4 cancer, pero malipayon lang yapon siya nga naghuwat sa iyang kamatayon. Nga naman kay siguro siya nga dawaton siya sa Ginoo dito kay nipalit siya slot. Kanindot ano? Oh. Nang atong dopes karon gamay pabiaghalin pero okay na sad noon. Niabot na as of yesterday na natay total nga halin sa dopes nga 3,643 slots. Nga sa atong kuan SBF MP katong para sa ato ning karon na ni nga selebrasyon September 5 na nasa tay total nga halin 1,516 ka slots. Pakpakan na to sila tanan nga namalit. So sa dopes daghan pag slots na hibilin 51,357 niya sa atong SBF MP kung ano lang nahibilin ron 484 ka slots. Salamat sa inyong pagpalit ha kay murag mo palit na taanig bugas either karong Sabado, ugma or sa Lunes ba. Depende lang sa availability niya sa atong mga tig-deliver ngadto sa mga kapilya ug ma-ready na sad ang mga master list sa atong hataganan. So salamat gyud kaayo sa Ginoo niini. Ang atong pabilin diha sa Ginoo nagpasabot ang atong gugma sa katilingban, ang atong gugma sa simbahan. Busa karon atong himuon ang atong pagpadayag nining maong gugma. Manindog ta. Mga igsuon uban sa malipayon o masaligon nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong Triduum nga misa uban ni San Vicente Ferrer. Palihog mangluhod. Unang adlaw sa Triduum, pag-ampo nga mahigugma kita sa Dios niining Triduum. Makagagahom nga Dios, Ginoo nga walay sinugdan o katapusan, sa kaluoy o gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, nga manlalaban sa among parokya, sa labing dako nga pagsiga, nga tungod ni ini, nagtinguha siya sa dugang pang pagpudlay, kay nakaingon siya nga jutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo kami kanimo tungod sa mga pahanungdan ni ining nagadilaab nga sirapin, nga ipasiga mo sa kasing-kasing namo nga ang kalayo sa langit nung paghigugma, aron nga palabihon namo ang pag-alagad kanimo, labaw sa tanang butang kalibutanon, diha sa among paghigugma sa among isig kataw, hilabi na ang labing ubos sa among katilingban, aron kanimo lamang among ihalad
ang tibuok namong kasing-kasing, huna-huna o kalag, hangtod maangkon namo ang himaya sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Banyes, si Pireno Hebreo sa kalit na sakit ug nabuang. Malisod gayud ang iyang pagkabuang, kay nagapasagad na og yamyam sa mga mangilad nga pulong, batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gihatod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Nahikatulog siya og diha sa iyang pagkatulog, nagpakita ang santo nga nagatambal kaniya og nagtugon nga ingnon ang duke sa Britanya nga ipadali sa Santo Papa ang pagsangyaw og balaod sa pagkasantos niya. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining triduom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang kalipay sa simbahan diha sa ilang pagkahiusa uban kang Kristo, mulukop ngadto sa tanang magtotoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga namunuan sa atong gobyerno, makakita kang Kristo diha sa pagpatalinghog, nga kinahanglanon sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga kabus natong mga kaigsuunan, kanunayng magmaya diha sa ilang pagkahiusa sa kasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga kitang mga binunyagan, makapaambit sa bahandi nga ato karong gipanag-ambitan, nga mao ang gugma ni Kristo ngadto sa wala pa makakaplag ni ini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalinan ni ining kinabuhia, dawaton og dad-on ni Kristo ngadto sa himayang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Magampo kita. Langit nun og maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma og pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen ug si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamudan siya bisan, sa pagkatao mo nga bulan, ug sa kalipay ginabanto, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Natawo ka nga katingalahan, ay sa pagmilagro maalam ka.
San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw, sa siyam katuigang edad, kibuhi mo ang usa ka bata, ganahi mo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya, kung nagmatuod kining milagro, higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos higampo, kami nga kanimo na naglaw. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagtuon dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inulualuwasa kami sa daptan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahukugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Kung sa akong ngalan kamo magkapundok, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamo sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine abundance, ang Diyos nung kaabunda. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitag sunod sa Ginoo o sa iyang mga pagtulunan. So salamat sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo og mialagad nato karon ining atong unang adlaw sa atong Triduum. Ang atong mga paris personnel nga mo'y nag-andam sa daghang mga buluhaton, ang naglimpyo sa atong simbahan, niya ang atong kaning mga lektor, salmista, sakristan, lay minister, mga IT, sokom nga nag-alagad nato karon, o kaninyong tanan nga ni pilgrims dinhi, labi na gyud sa Cofradia de San Vicente Ferrer, Group 1, 2, and 3. O sa ato mga nihimo sa offerings karon, sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Bernardo or Brad Loloy o iyang asawa Sister Raquel Jacobi and family. Salamat kay ninyong tanan. Nya ang atong main nga Triduum Mass himuon nato sa alas 6 sa hapon, nya ugma mao gihapon kining atong minor Triduum Mass para sa ato ning kaninyong mga online parishioners. Kamo gyud mo unang gipahinungdan ini para makaapil mo. Unya ugma alas 6 gihapos buntag ug alas 6 sa gabi. Nya ini ka Domingo ang atong Triduum Mass alas 7 sa buntag o alas 7 sa gabi.
Inig Kalunes, alas 3 sa hapon, o sa buntag, ang atong selebrasyon sa alas 6 gihapon. Unya naatay kaning Dawn Rosary or alas 5 nga Biblical Rosary dayon sundan sa misa sa atong selebrasyon sa 9th Foundation Anniversary alas 6 nya sa alas 12:15 mao gihapon misa gyapon na nga selebrasyon sa atong 9th Foundation Anniversary ug ang High Mass nga pagasaulugon ni Monsignor Joseph Tan, ang rektor karon sa San Carlos Seminary College ug ang atong media liaison officer sa Archdiocese. Siya mo sa ulog sa High Mass inig ka alas 5 sa hapon. Nya sa alas 3 sa hapon ang atong motorcade libot sa atong parokya. Mao ni ang atong mga kasaulugan nining atong 9th Foundation Anniversary. So, salamat sad kayo sa mga namalit sa atong slots. Ako nang gikaingon kaganiha ang atong dupes 3,643 slots na ang atong halin na pay 51,357 slots nga nahibilin. Sa ato sang SBF MP 2,000 ka slots, 1,560 na ang atong baligya, atong halin, 484 slots na lang ang nahibilin. Hangtod pa gid ni atong pamaligya sa September 5. Kay nahuna-hunaan man day nako nga mo celebrate man sa dieta sa birthday ni Mama Mary karong September 8, musunod 3 days after. So ang budget na lang sad ug napatay sobra aning atong triduom nga budget o kani atong celebration sa 9th Foundation ato na lang sang gamiton unya sa birthday ni Mama Mary ika September 8 sunod man dayon. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Agamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bindi.